Nagbuntar og mga CCTV sa mga strategic area sa napuo ka mga sitio sa Barangay Tangki, Talisay City aron matutukan ang kahapsay ug kalinaw lakip na ang problema sa basura nga sagad hinungdan sa pagbaha. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Sa inisyal, 21 na ka mga CCTV camera ang gimontar sa nagkadiyang lugar sa Barangay Tangki. Kini aron matutukan ng mga lugar nga sagad adunay mahitabong krimen sama sa kawat ug uban pang mga iligal nga buhat. Aron masigurong mapatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa barangay. Mahimo kining magamit sa kapulisan sa dugang programa sa Peace and Order. Sa 24 oras nga monitoring, lakip na niini ang saktong paghipos sa mga basura nga nakita nila karon nga hinungdan sa baha tungod sa pagkabara sa mga basura sa kanal. Tubag sa mga concerns sa atong citizen kabahin sa ato ang kanang cleanliness nato niya usab pod ang ato ang public safety sa ato ang mga constituents pod kay ato man ni siyang gibutang sa mga area nga sagad daghan ng mga tawo makagi magtapok. So para pod nga na mga emergency pod o na mga any untoward incident ma-capture nato, makita ka sang lugar nga nagtong na mga angay na mga mabadlong nya mangangyo na pud ko, no? I will take this opportunity mangangyo pud ko sa mga kauban sa barangay ba nga ato lang yung ibutang sa sako ang atong mga basura nya ibutang nato sa dalan nga asa mo agi ato ang garbage collectors kay atong city government kung ato ang garbage collectors everyday man nagasuroy man nagakolekta. Karong buwan sa Hunyo gikatakdang mahuman kining Barangay Tangki Command Center. Din mga dagkong monitor ang imontar aron siguradong makita ang mga panghitabo sa nagkadiyang parte sa barangay. Matod ni Attorney Cabilti nga gawas sa mga CCTV adunay public address system usab nga magamit sa pagbadlong sa mga tawo nga makitaan sa CCTV nga mohimog illegal nga buhat o kaha magpasagad og labay og basura. O ganahaw sab sila'y eye in the sky nga CCTV diin 360 degrees ang makapture niini. Lakip na ang sa silingang barangay. Maabot mi sa ubang portion sa coastal areas pod kay ang amo adring hazard sa Barangay Tangki is storm surge niya kanang inana nga mapagpanahon sa pag-uwan o sa mga bagat. So at least dali na lang nang pag-monitor. Oba ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.